Salamat, hapit na dyan ako man akong CR. Gamay lang di kulang. Bruh. Gamay lang di kulang. Maayo ka ano ako nang ido sa kanas kung sipting tang no? Pra. Dugay mo hugno ba? Ita rin. Layo yung CR ay magnot yung kung mag-CR niya. Mayamar pa kong sawa o kalibangon ni tagbar po kaasanay pati arba po kata probuyag. Saon man, antos na sa tagpasan-pasas itong asawa, kinanaad mo ko nga. Di sa sana ko sa patumbog yuta yun. Mahimo, ako isang pasaanon, o kasa sa manibang. Sa manibang, ako ay siyang purtahan kay mga dyan akong panaad sa yung sawa pa may nagminyo. Ako dyan tumanon. Good boy ko ta. Kalibangon ko, be! Be, kalibangon ko, be! Tan-awa lagi. What the? Oh, pabuta ko diha. Ayaw gawas ha. Pabuta ko kay mara medyo na ko paraan sa mo nga di iti ka pagtumbo og yuta. NANI? Pabuta ko be. Uy. Iyang, ako Dala ko, be! Ako, papa! Ikaw, O nga na naman ka diha. Di ba nagingon ko sa mo nga dito na kaskwarto ayaw ani dire kay adtuon ra tika. Kuguson na tika unya. Sam ka bi oy. Yung kamang ko, oy! Pwede mo ko na mo balakon. Ang damang nakatunab ta kag yuta. Adi, oy! Nagkamang ko lang nakabi, oh! Nagtuwad! Ang kamot dire, kung tiyad sa babaw! Ya ito na. Baba. Diba ko nagkikita ka? Bata, di ka masama. No. Layo ang kalibangan, oy. Paita gini wa panahon man ang CR, oy. Dai antos ta ano nay. Mo man jud ko panaad si mo nga diti ka patumbog yuta. Antos ra kita ani, balag layo ang kalibangan. Wa ko man ginahuman ang CR. Mo man jud ko panaad si mo goodbye, goodbye. Lisod man ako kung dili na ko tumanon. Ya, hapit na nagawa tayo. Naglibang lagi karon. Parinig kita sa mukha eh. Kapuya na giday eh. Tay high day diri na kada sa kasada malibang day. Putro di kapuya na diri na para gwa may motor ni agi day. Iyo, bingoy! Ito sa baglot! Kaya makita kong lubot diri! Hala. Tumanon ko na imong gusto. Balag layo. Kaya na dyan mao dyan yung panaad mo ah. Bonk. Oh no! Kapuya na yun. Minta day, diri ka malibang dayo terus mangga day. Da, punuan. Nya day. Para makatarong ka kalibang day, biyaan na tika day ha. Sige, lakaw na! Diri ko maabot mo. Wala kayo tao diri, be? Bonk. Oh no! Dali, ya, kay ulan na. Malaki, be! Asa naman tong tawhaan na, oy? Ana?